and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa atong sugilan, ikaw ang kriminal. Miss, wa pa akong order. Oh, Uy, Parts, bitanaw siya. Bitanaw siya ng tanduha. Kipul-pulihan tagtanaw. Mitutok sig maayon ako, Kim. Bitaw na. Tanawang kag maayon ako. Ngano? ang tigali mo'y angay mangutana. Gisundan ba ko ninyo? Ha? Kaya kan, unsa man, ganong sundan kuno ka? Musunod gimini mo? Patakag ngal-ngal di Parts. Mag-order lang tag mainom, Kim. Unsa man. Miss, mag-order me? Oh, Kadiyo niyo, sir, ha? Wala ko na ko yung order ni sir. Oh. Naguna mo gud siya. Sige. Okay lang, miss. Sir, ni arang order mong clubhouse sandwich o canned juice. Sorry nga, medyo nalangan, sir. Di arang bayad, miss. Take out ko lang na. Kusta palihog. Okay, sir. Sorry nga nalangan, sir, ha? Wa pa magud mo abot akong kauban. Okay ra, miss. Dali alag putos. Ato na ko. Yes, sir. milakaw naman Parts. Gitik out man yung order. Kaya yung gog, morning dapitan, hang out lang ni Miss Grido. Okay ba dapitan, no? Wa mo abot si Emily, Kim. Ug may posibilidad nga basin og lain ang iyang gihuwat. Ug dili si Emily. Posible good. O di miabot miabot ra. Mibiya siya kay nadlok na tingalig makita ta niya. Uban sa laing babae. O dili si Emily. Dako nga akong pagtuo, Kim, nga maugda. Okay. Mangutana ko na ta sa servidora. Kalay bangutan na, Kim. Dili ko interesado. Kinsagot siya. Sige na ko. Mangutana lang ko. Miss. Dali na ko palihog, miss. Sir? Miss ba? Ito bang dineron ba din eh? Itong i-order itong mga yatod nga, order. Ganina na to siya din, miss. Oh, sir, taod-taod na gyud. Hangtod nga miabot mo. Kini mangutana ko, miss. Pirmi to siya din eh? Karon man lang sa kumakamatikod, sir. Mhm. Basi din na siya kay murag suhito naman nga ni ay doghang space din sa taas. Oh, dili dito niyo amigo, sir? Familiar na lang yung itsura. Familiar na ko. Sige, miss. Salamat, miss, ha? Ako, miss. Tagayan lang kong sulti binas, be. Okay, sir. O, nagit si Michael. Gitawagan ko na, kaya nakapalawad na ko. Anatanda ang iyang phone. Tingali, dili gusto mo tubag. Michael, nagkausap naman kag batasan. Magkapahibuog ka na. Sa ilang bahay na lang ko manawag. Inikabot ko sa amo. Una ko mapakita ni mama. Muhapit ko sa tindahan. Payphone lang ko manawag. Patring ito bagra ko. Basinog ang helper ng Mr. Samonte. Nagtugon man ko nga magpatawag. Ay, ako na, Estela. Hello? Oy, iha. Mitungha pa ya. Sa'yo itong biya dire. Unsa? Tiya, ayan na doon kayong pakiksulti, tiya. May gihuwat kong tawag. Akin sa bana. Sa'yo itong nilakaw. Ay, kay may klase ko no siya. Sige, iha. Bye. Ay, si Emily, nangutan na og ni Abas si Michael. Giingnan ako nga sayong may bangon ni paingos sa eskwelahan. Kung mahibaw na siya, ugod si klasis pagkataos amahan si ang boyfriend. Ambot ubutagad pa ba siya sa imong apo, tiya? Estela, anak mo si Michael. Bisan kanusa. Og hangtod sa katapusan kong pagginhawa, tiya. Dili mahitabo nga ilhon ko siyang anak. Kipakaingon ko og hinay-hinay ka nang nakasabot sa mga paghitabo sa imong kinabuhi, Estela. Dili mahitabo nga malimot ko sa ilang gibuhat, tiya.
sa ilang pagbaboy nako. Mura silang mga luong nga nagpahimos. Gitaptapan nilang akong mga mata. Gigapos nila ang duha ko nga mga kamot. Kisa may malimot ni Ana, Tia Ovita. Ha? Hugo niya, nagbunga pag ilang kibuhat na ko. Huwag karon mo ingon ka nga kalimtan ko ang nahitabo sa kong kinabuhi. Niliingon ni Ana kasayon, Tia. May pag-ila kong gipatayo ba silang pag-rape na ko. Mauta na ilang gibuhat. Iko na, gusto na. Pasaylo ako. Dili na unta ang may pag-iskutan ang mga paghitabo. Kadiyot kay magkwakog tubig, ha? Inom og tubig aron mo luag ng imong pamati. Bino mo ikuha, Atiya. Katubag o kong gipalit. Pero Estela, Ang pasagdi ko. Gusto kong mo inom. Pila ka adlaw na wa ko maghasol ni mo. Moinom ko. Aron makatuog ko. pero may gipaabot kang tawag gikan sa helper ni Mr. Samonte. Ayaw na pag-ubog. Gusto mong pasalamatan si Mr. Samonte sa iyang pagluwas ni mo, dili ba? Mao nga paabuton taon na ang pagtawag nila. Sige. Gusto ka, Tia. Unya na lang ko mo inom. Salamat, Estela. Wa muli si Michael. Ug wa sa mo eskwela. Kibiyaan lang ko niya. Huwag gid mamati nga akong gitawag. Ngayubos tingali nga akong gipahinumduman siyang jacket nga lain na og baho tungod sa iyang singot. Napaguhan kit kasi ang mga lihok ron ay. Paabuton ko sis. Paabuton ko siya kadiyot. Pero og dili mo abot. Mauli na lang sab ko. Manawag na to na ako. Og tingali. Mag-sorry siya nga nibiya lang nako. Nahibaw na mo sa dagan ron sa atong kumpanya. Ug dili kay ang ato rang kumpanya mo'y nakasinati og igon manghinaot ko nga makasabot kamo sa sitwasyon ning higayuna. Way maayong kita ang buhatan. Hinungdan nga medyo madilatar usahay ang inyong sweldo. Pero ayaw mong kabalaga. Madawat ninyo ang balik duha ka buwan ning higayuna. Gipaninguha ko nga makahatag ko ninyo. Og human ini, pwedeng mangita una mo og laing kasudlan ninyo. Pero og okay na unya ang dagan sa panahon nga mahimo na usab nga makaopereta. Ipatawag ko gihapon kamo. Lauman ko nga nakasabot kamong tanan. Sir, kasabot mo, sir. Kasabot mo, sir. Salamat. Ihatag ron sa kong sekretary ang inyong madawat. Sige. Yeah. Salamat nga. Nakuhaan og gamay ang akong problema. Wa mo reklamo ang akong mga tao. Nakasabot sila kanako. Maayong hapon sa bimiyat. Ako ako niya tong attache case nako. Dada sa kwarto kay may tanawon ko. Oh, sir! Ay, sir, may sulti na ko nimo. Unsa man, ha? Di naman ko'y nanawag. Kung nangita nako, kitogon ko na ikaw imyat nga balibaran. Ay, kuan, sir. Babaji ang nanawag. Estila, gyag pangalan. Oh, Estila. Hala, siya lang ba ito'y pelido niya, oy? Perez. Estela Perez ba, ha? Oo, sakto. Mauna, sir. Kailan di ay ka. Mauna siya, sir. Nya, gitugon ganin tunak nga patawagon og niya ka na. Amiga day mo, sir. Amiga mo? Oh, girlfriend. Dili imyat. Bago kong kaila.
Unsay tuyo nga nanawag man? Nagtugon siya nga patawag siya og niya ka. Tawagon ako sila. Di amay numero niya. Sagot ka, tawagon ako. Amaw mo kayo ang gingon. Sige, Emmett, tawag. Pahibawa ko og mag-contact na nimo. Okay, sir. Hello? Hello, ma'am. Ikaw ni? Si Ma'am Estela Pires? Oh, sisi ko ani ang alalay ni Mr. Samonte. Oh, ma'am. Di ana si Sir Ida. Kasultihan ako nga nanawag ka. Magkisulti ka niya, ma'am. Ay, sige, palihog. Kisa ka nito ingan mo? Ay, nahinumdum na ko. Demetria, imyat ang angga. Demi na lang utay akong iangga ni mo. Dili imyat. Bitaw, ma'am, no? Ganahan ko. Dimi. Social, dimi more. Palihog na. Makiksulti ko ni Mr. Samonte. May baon ako, ma'am. Hold on yours, mama. Sige, Demi. Ganahan dyan ko, ana. Ay, dimi. Dimi more. Sige, ma'am. Satihan ako si Sir Ida. Wet na wet. Sige, Demi. Magkapahimuot ba yan, Ay, nagadahay ko sa pagkamaayong tao ni Mr. Samonte. Uban pa to, nga nakakita sa akong sakinan nga mibangga sa aisle. Unya, usog pagid kaayo ang uwan. Tingalig yung magduha-duha sa pagtapang. Pero siya, uwa gid mo piya, hangtod na dakos tambalanan. Talagsaon si Eduardo Samonte. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!